Straight to the point. Anya mo lagi na, doon daghang problema mga kahigalaan. Dire sa ato mga higala, focus man kaayo sa kinaniang impeachment. Di anay internal ning atong problema dakin. Maka hinumdum ka may kagani nga panahon ni BBM unsa may imong mahinumduman wa gyud toy gubot ng gobyerno kay ang project ni BBM, ang main project niya nga tangtangon mo si Sara. Wala mo may priority. Ha? Kato ka Duterte mahigala, hinumdum ka nga war on drugs. Hinumdum ka na war on drugs, hadlok ka mga drug lords. Hinumdum ka sa build. Mga infrastructure projects. Katong kang Pinoy mahigala, batok to corruption. Pero naapod mga higalay, mahinumduman nimo nga hindi po malimtan to mga sa 44. Ha? Pero sa iyang anti-corruption, okay sad, pero di sa ubos, wag ito mayon niya na hingpit nga kon, pero at least magkinto ang mga kurakot. Panahon Duterte rin, kinto sa mga kurakot. Karon mo na unya, ang imong mahinumduman, no? Kana na ang kada tuig. Kaya naman, pag primero pagod, bago pa lang mga higala ang Marcos administration, naghimo na dayon og People's Initiative. Walang malusot. Ipapirma ang mga tao kaya doon usbon ang konstitusyon. Pagkasunod, si Sara mo ay tirahan. Nya karon doon ay plano mahigala nga kunas kana matod pa ni Senator Amy Marcos. Plano nga way election sa 2028. Usbon ang konstitusyon. Although kagahapon mahigala, mitingog sa mga senador. Katong kang Amy day, murag sagol to kantong Amy, strategy itong iyapod. Nga mo ingon bitaw siya nga, I hope nga sayop ko. O tingog ang mga senador, makapromise sila sa katawhan nga, di mo sugot anang cha-cha. Igo gyapon tong iyang, o kung sa iyang katuyuan itong kagahapon mga kaigalaan. So ato ni nga pagtagad mga sukid di paminaw, unya, kana bang, unsa man pagka 2022, nag-uban si Sara o si Marcos, okay ba, malinawon pa. Pag 2023, sugod na dayon, People's Initiative. Pag 2024, impeachment ni Sara, wa madayon. Gisugdan tong impeachment mahigala. 2025, hantod, eleksyon, hantod karon impeachment ka po ni Sara. Mahuman ni mga higalang terminong BBM, murag, ang plano gyud tanggalon si Sara, murag dakong problema nila Sara nga, kumuto naon sa gobyerno, mahigalawa naman ang function si Sara, kay, og sa ligid pa na spare tire naman na. Resilva ra nga ligid ba? Wa naman na sa naman sa DepEd Secretary. Wa na gyud. Vice President ra gyud siya. Unya sa Philippine setting, ang Vice President mga sukid ti paminaw, mura ra kag ligid ana sa jeep ba nga way gamit, gidaldala lang para resilba og pananglitan dunay mabuslot nga ligid na ikapuli. Pero mo ilang na problemahan. Ngano man tungod kay naglantaw sa bida. Ug di na mapakdang mao na yung sunod nga mga presidente. So gahapon mga higala every week ug doon na mga higala ikuan kanuna yung ginatandog ang leadership ni Senator Alan Peter Cayetano. Gahapon wa mga higala makakuha gyapog number ang minority group. Nga kinahanglan makakuha sag 13 ka mga senators aron ilang ilugon ang leadership mahigala sa Senate, wa makakuha. So wa mga higalay ni balitok. Sa 13 ka mga senador karon sa majority way ni bali. Ang ila dayong gibira unta daykin nga birahon unta nila nga mobali si Cheese Escudero. Pero kung ilang barihon si Cheese, marmaro ba sa Cheese? Di ko anha basta di ko presidente. Kanya agi katawa mga kaigalaan ha. Ingon Cheese, inyo kong birahon din ha. Pero inyo kong birahon, ordinaryo nga senator, na di ko. Kana matod pa sa nang gawas nga report to Senate. Muna ang gi-offer na kan Cheese, balik diri kay ikaw may himuong Senate President. Nang kumabalik si Cheese dahil kuwang paghapon. Kuwang paghapon kay ang majority mahigala, simple majority is 13. Wa pa man makakuhag 13. Kay 24 man mahigala ka mga senators. So wa mga kaigalan mada. Kung nang ilang giplanuhan si Senator Win Gatchalian, maupoy ilang laing plano nga mo ilang himuon nga Senate President. Atong taga-ag hisgutan tanig dugang mahigala. Kini po si Win mahigala, dagiganahan sa. Naman si Senator Alan Peter Cayetano, intact ang 13 oy. Bisag gi-ufilan pa Cheese wa, ligon na Cheese, dili na mo balitok.
Intact kuno ang 13. Walang unsihan matod pa. So kung intact ang 13, solid po kuno ang 11, medyo alkanse mahigala ang minority wa sa kakuha gyud og number. Nya karon kung ilang dadon si Cheese, di man sa uban Cheese dili himuong Senate President. Unya kung ilang himuong Senate President, mura si Cheese day og wa pa po'y klaro busugot ba, pero may gi-offer. Pero bisa pag busugot Cheese kuwang gyapon. Pero si Cheese Escudero manggod panalitan oferan sa Senate President day maiban-ibanan ang iyang ang dungog ba nga inyo kong gitangtang nga Senate President kay na-mention makanakungan karon inyo kong gihimog balik sa to pa dili ni kuan. Politika ra gyud tanan. So kana good optics in the part of Cheese na mo na nga kanas Cheese may galag ofera ni mo na inabalhin diri sa minority kay himuon kang Senate President. Lagmit musugot na Cheese day. Kay mabawi man ang iyang kuan indikin. Mingo man nga sa una inyo kong gitangtang, karon inyo kong gibalik. So kining tanan politika ra gyud tanan, Ang problema lang birahon Cheese wa may malaing mabira pa. So mo na mahigalay kuan no. So gahapon do na gi mention sad mahigala si Amy Marcos do na presentation, video presentation ato nang hatagag pagtagad pero ni Alma sad ang uban nga mga senators diri sa minority. Na ang ato ini mahigala kay kini si Win Gatchalian moro ilang giplan panuhan nga pulihan si Senator Alan Peter Cayetano. Para nako kana Senator Alan Peter Cayetano ang ayan na sa mahimong Senate President. Ikaduha labi na karon do na impeachment kana Senator Alan Peter Cayetano sakto gyud nya abogado mahigala maoy himuon nga Senate President kay na may impeachment good. Now og panalitan mailog sa minority akong stand na ha. Di lang pud inta si Win Gatchalian day. Kay di man good lawyer si Win Gatchalian. Di man ni legislative work lang gud ron do na mo impeachment. So because ana nga nahimo may convene ang Senate as an impeachment court dili sa ingon nga nakaminos kong Win Gatchalian ang ato ba ihatag nato mahigala og ilang linya gyud. So karong panahon na nga dunay impeachment ang ayan nga lawyer amo preside sa impeachment court. So kung panalitan mailog sa minority kini ako klaro kuan na niha kana na ang fair lang opinion ako si Cayetano ang ayan na siya na siya mo'y angay Senate President. Pero kung mailog sa minority, di po kumusugot nga si Win na lang day. Maihatag na lang Kiko na. Kaya nga no, si Kiko Pangilinan, abogado ba? Kinahanglan na mo yung mga rulings, ana. Explain ako niya, ha? Every objection sa mga lawyers, ana. Kinahanglan mo rule man ka as presiding officer. So, kinahanglan kag knowledge sa rules and evidence, rules of court. Medyo, kuhan yun, lahi ba? O panahon ni Irap, ang ni preside mahigalas Davide. Very sharp. Nindot ang pag-preside ni Davide. Inig question, inig ingon objection. Maka-kuhan siya, himo sa ruling dayon, overruled o sustain. Kasabot sa dayon mga higala. Pagsunod ng impeachment si Corona, ang presiding officials in Drile, maayosad. So karon sa Cayetano, ihatag tanang Cayetano. Nan kung ilugon yun na mga kaigalaan, kay dunay number sila, pala nako, dili, inikahuman sa impeachment, okay na si Win Gatchalian. Pero while na impeachment, dili lang sa si Win. Bisag ihatag na sa ng Kiko. Kinahanglan tagluyan nga mooy mo dadiha mo preside kay korte maguna. Si Win Gatchalian po giganahan sa gyud. Anda mo sa kuno sa Tagana. Ako explain nun yung dugang ha. Naman ko yung mga questions yun labi na mahigala expected niya doon ay mga objections. Doon ay mga nagadayang objections, inig cross-examine, inig direct examination, malagmit, ana mahigala, every question, malagmit, doon na pa yung mga objections, ana. Yung sao man nagdili maka himog ruling ang presiding officer, kay lahi man technical man So muna nga para nako, ipabilin si Senator Alan Peter Cayetano, fair nga comment ning ako, nan kung mailog yun ang leadership, mga kakilaan, kay doon ay number ang minority, makabira sila, okay na, ihatag ni Cheese Escudero day. Or ihatag ni Kiko Pangilinan. Pero si Win Gatchalian, unya, ikahuman sa impeachment, unya na lang siya. Kini po si Win, ganahan sa gisa kayo. Kung magisgo tag negosyo, mayan na si Win, negosyante man sila. Kana ilang pamilya, mga negosyante, gana. Pero inon ta nga ngari sa lahi po nga aspito mahigala medyo alanganin ba. Sa duha ka mga impeachment trial, si Chief Justice Hilario Davide may nag-preside sa una nga impeachment trial, ikaduha mahigala si Senate President Juan Ponce Enrile.
Karon si Senator Alan Peter Cayetano okay kina nga may mo preside mahigala either sa mga senators magud pila naman sila abogado day 5, no, so mga 20% lang ang lawyers diha mga higala mo na inig ruling ani tan-awon gyud ni mahigala mo timbang-timbang gyud sui generis gyud ning impeachment. Mutan-aw ka sa rules on evidence, mutan-aw ka sa weight on evidence, but mutan-aw ka sa pulsos mga tao di na kalikayan kay mga politiko nang naa. Mga politiko na to mga senators ikaduha dili na mga abogado tanan. 20% lang lawyer na 20% kapin. Oh, ngano man, kuan man 5 ra man kabuk lawyer. So unsa man 5 is what percent of 24? Di 20%. 20% to something ana. Pero kay kuan man. Oh, so 20% ang abogado. So ang pilian nimo na mo preside lang. Kalas Cayetano okay na or si Pia Cayetano or si Marcolita Mahigala or si Chis Escudero or baka si Kiko Pangilinan. Pero inon ta mahigala nga katos Tito Soto di gyapon ko uyon ato mo preside hasta ni si Win Gatchalian. Kung padayon sa Cayetano, ang ayan sa Cayetano diha, pero kung makuha sa minority akong suggestion si Kiko may ibutang. Para klaro lang ni mga sukiting paminaw nga kuan ba. Real talk na ni ako.